Kaugihang niya si Tatay Jerlian sa pagbasa sa Napulo kasugo o humaniyang pagambuan. Atong pagkabasahon ng Napulo kakasuguan mabasa sa Exodo 23 Santo Mississippi. Ngayon na kaingon, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko. Alang kanimo, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga nililok. Bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga tuwa sa itaas sa langit, kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun sa ana sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo yukbo ang imong kaugalingon kanila, ni magalagad kanila. Kaya ko si ubang imong Diyos. Mao ang Diyos nga buhuan. Nga nagaduwaw sa pagkadautan sa mga mahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo, o sa ibabaw sa ikaupat kakaliwatan, sa mga nagadumot kanako. O nagapakita ako sa may kugmaong kalulot, alang sa linibo kanila, na naigugma ka na ko o nagabantay sa akong mga suko. Dili mo pagamito ng ngalan ni Yehova ng imong Diyos sa pasipala. Kay si Yehova, dili mag-isip nga walay sala nga ito nagagamit sa ngalan sa niya. Sa iyang ngalan sa pasipala. Hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan nini. Sa unang kaadlaw magbuhat ka o buhaton mo ang tanan nga imong luhaton. Apan ang adlaw ngay kapito may usa ka adlaw ngay papahulay alang kang Yehova imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat, ikaw. Bisan ang imong anak nga lalaki. Bisan ang imong anak nga babae. Bisan ang imong sulugoon nga lalaki. Bisan ang imong sulugoon nga babae. Bisan ang imong kahayupan. Bisan ang imong dumuluong nga nasa sulod sa imong mga pultahan. Kaysa unong kaadlaw gibuhat ni Yehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga naa nini, ug mipahulay sa ikapito kaadlaw. Busa gipadalanginan ni Yehova ang adlaw nga ipapahulay ug gibalaan niya kini. Tawagan mo ang imong amahan ug ang imong inahan aron magahataas ang imong mga adlaw sa yuta nga ginahatag kanimo ni Yehova nga imong Dios. Dili ka magpatay, dili ka magpanapaw, dili ka magpangawat. Dili ka magsaksi og bakat batok sa imong isig katawo. Dili ka maibog sa balay sa imong isig katawo. Dili ka maibog sa asawa sa imong isig katawo. Ni sa iyang sulugoon nga lalaki, ni sa iyang sulugoon nga babae, ni sa iyang baka, ni sa iyang asno, ni sa unsang butanga nga iya sa imong isig katawo. Ang among Lord, ang mga ito mga sa tampo. Naligon o wala ng mga Diyos, itong salamat for God. Matahog na ito, magtagong din o, hindi ikaw natawag ng santo namin. Ngayon daw nga ipapahulay din o. Salamat Lord God sa tibok na simana, ikaw naghahatag, kalikon, kabaskog sa mga panglawas nino. Ang kami Lord, makalihok sa mga matag-adlaw ng mga buluhaton. Kailan na Lord God, kami usap, mapasalamaton Ginoo, diin ikaw nagasafety, nagatipik sa tagsa-tagsa. Namo Lord ng mga kinabuhi. Ginoo ning adlaw nga ipapahulay Lord, among nasampit mong balang Espiritu Ginoo, magauban ka namo Lord, diin Ginoo, ang mga pulong Ginoo nga ipakaon sa mga pastor ning takna sa kabuntagon Ginoo, diin kini Lord ng mga pulong among sabtan Ginoo, ug dili mo labay ang kawang Ginoo. Lord God, mga adlaw Ginoo, dasidon ka namo Lord God, balikan namo pag Ginoo sa tanan dungog ni Ginoo. Sa ilo kami Lord sa mga kapakasan nga buhat, sa pulong, sa buhat, sa nauna, ang tapos kami kanunay Lord, na magasangkit ya kami Ginoo. Ngayon kanan Lord, ang mga salamatan, sa ngalan ni Jesus, na mga bugtong buhay ng luwas. Amen. Amen. O sa pagpadayon, atong paminawan ang awit pinasahi. At yatag sa itong kabataan.
Pray every day. Pray every day. Read your Bible. Pray every day. And you grow. And you grow. And you grow. Read your Bible. Pray every day. And you grow. Marcha, marcha. Got my national life. Got my national life. Got my national life. Marcha, marcha. Got my national life. Sinalo sa Ginoo. Bang, bang, bang. Marcha, marcha. Dako national. Dako national. Dako national. Marcha, marcha. Dako national. Sinalo sa Ginoo. Bang, bang, bang. Genesis 1:1. In the beginning, God created the heaven and the earth. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. John 1:1. And my mistress, I go to the God, and he answered me, Jonathan. Amen. Okay, so padayon ato isunod paminawan ang mensahe nga dadon sa tuwang pastor. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Kung nining adlaw nga balaan, dakot ang kalipay sa tungkol nga Diyos, tungkol sa iyang pagkamayo. Amen. So, ako na sinati iso ng kanindot sa iyang gugma sa matagos sa kanato, labi na itong miyaging adlaw na kahimota sa pag-ambit sa balang panihapon sa tungkol nga Diyos. Amen. So, iso nining adlaw nga balaan, tugutin niya ninyo nga kuwang dalon karon kining bahin sa panihapon sa atong Ginoo. So ato kay isuon lang taon sa makadagan kung unsa gining balaang panihapon nga gibilin sa Dios kanatong tanan, unsa ni siya ka importante sa tuwang kinabuhi. So si Kristo isuon nagatag ni siya, nagatag siya pamaagi o sumbanan sa ngay natong nga pagahimuon. Amen. So ato makita isuon sumala sa balang sulatan nga nganong kita ang ato ang ginahimo mo ni siya ang Lord's Supper o pag-ambit sa iyahang balahang panihapon. Unsa din ang isuon kining Passover. So ato na isuon tun-an karon para ato pud makita ngano nga ang atong ginahimo karon Lord's Supper o dili na Passover. No? So ato ning tun-an kun sa isa-isa sa balahang kasulatan. So diri ato makita isuon no. Ako lang sa ikuan karon isuon nga bulwaton ni ato ang Bible study karon para pud atong masuta kung unsa ang gisaysay sa balaang kasulatan. Kabalo tay isuon nga si Kristo kas-ara gid siya namatay. Amen. Amen. So dili na pwede nga patyon pa siya otro. Kas-ara siya namatay. So unsa gingon isuon sa 1 Pedro 2 1 Pedro 2, versikulo 21, nagsaysay ang balaan kasulatan na gaingon. Kay niini, mga gitawag kamo kay si Kristo nag-antos usab alang kaninyo, nga nagbilin kaninyo nga sulundan aron pagsundo ninyo ang iyang mga lakang. So unsa iyang gingon ison sa balaan sulatan? Naghatag siya og sulundan. Naghatag siya sumbanan nga atong paghimuon, no? Si Kristo nagbilin og sulundan aron atong sundon.
Sumuna siya, ang iyang gihimo, no? Nga naghimo siya sulundan para atong sundon ang iyahang mga baluwaton. Unsa iyang gihimo? Oh. Sa wala pa siya mamatay son unsa man iyang gihimo. Oh. So ani sa tekson, no? Ani sa Exodo. Ako ni sa Exoon gilakbit nga tema ni kabatagon tungod kay kasagara doon na po nagkuan ba Passover. Naghimo Passover karon. Oh. So nganong Lord Supper man atong ginahimo karon dili man Passover. So unsa gingon sa Exodo? Atong malantod sa Exoon nganong Lord Supper ang ato ang ginahimo dili na Passover. No? Exodo 12 versikulo 3. Nag-ingon ang balang kasulatan. Doon na mo'y Bible and English, andama. Doon na mo'y English ang Bible sa cellphone lang. Nga. Paliyaw di ko basa, no? Ano sa Exodo? Exodo 12, versikulo 3. Man nagsulti ka mo tibuok nga katilingban sa Israel nga magaingon. Sa kapulo na ining bulana, sila magakuha ang testag sa usak og nating karnero. Ako sa koneksyon na. Magsulti kamos tibuok nga katilingban sa Israel nga magaingon sa ikapulo ni ining bulana sila magakuha ang tagsa-tagsa o usa ka kanating karnero sumala sa gidaghanon sa mga panimalay sa ilang mga mahan usa ka nating karnero alang sa usa ka panimalay. So sa lang gikuha ison karnero matag usa ka panimalay. Wa ba ko masayo? Matag usa ka panimalay. Sa 21 basahan sa English. Exodo 12, versikulo 21. And the people stood afar off, and Moses drew near unto the thick darkness where God was. Itong revise mo na, itong bugna. Moses called for all the elders Oh. of Israel and said unto them, Draw out and take you a lamb according to your families, and kill the Passover. Sige ko to, kill the Passover. Oh. Oh. So, ang kalugan ni Saul na sa unang panahon, no? Passover. Pero ato pa na wala pa si Jesus damatay. Dangtugon itong ibasa karon na, dangtugon. Ako malikon. Si Moises ditawag sa tanan nga mga ansyano sa Israel og ningon siya kanila, panlakaw kamo og pagkuha og mga nating karnero sumala sa gidaganon sa inyong mga panimalay og patyo ninyo ang Pasko. Unsa sa English? Kill the Passover. So, kinsa man isuon patyon sa bagong tugon. Kaya doon na ba may nagkuhan sa ulog Passover? So, ato na siyang klarohon. No? Ato na siyang lantaon kung unsa atong himuon sa pagkakaroon. Oh. So, 1 Corinto 5, city, sa English. Kinsa man yung Pasko nga patyon? 1 Corinto 5, versikulo 7. Purge out therefore the old leaven, that ye may be a new lump. Oh. They are unleavened, for even Christ our Passover is sacrificed for us. Oh. Kinsa man ay sacrifice sa tuwa? Sa tuwa? Si Kristo. Si Kristo ang patyon sa bagong tugon. Sumala pa sa daang tugon na nag-anod sa kaniro og patyo ninyo ang Pasko. Katong Pasko ng patyo nagtudlo tungad kang Kristo sa bagong tugon. Sumuto ito og Passover. Oh. Pero iso, sa wala pa na si Kristo gipatay, niambit siya nining Passover. Di buhi pa man siya. No? Ako balik ko iso na 1 Corinto 5:7. Busa o gasan ninyo ang daang libadura aron mamag-o kamo nga minasa. Maingon nga kamo minasa nga walay libadura. Kaya nga ni ang atong Pasko nga si Kristo gihalad na alang kanato. Si Kristo atong Pasko nga gihalad alang kanato. Gingon sa dagang tugon, kill the Passover. Kunya sa bagong tugon ang patyon ang Passover mo to ang pagpatay kang Kristo. Pero sa wala pa siya pati igsoon, niambit sa siya. Buhi pa man siya. Atong pasahon. Kung siya gitiguwa, sa buhay pa siya. Lucas, kaya nangandam ba sila? No? Nangandam sila iksoon. Lucas 22:15.
So ako ni sa igsoon para ato pod maklaro atong sabtan tanan. Nganong dili ta Passover kun dili Lord Supper ang atong gihimo karon. Kaya di ba na sumala sa Luka 1 Pedro 2:21 naghimo sa sulundan aron atong sundon. Amen. Oh, Lucas, unsa man yang gitingo nga igsoon? Unsa yang gihandom sa buhi pa siya? Oh, Lucas 22:15. And he said unto them, Oh. I have desired to eat this Passover Oh. before I suffer. Oh, unsa tay ingon igsoon? Niambit siya sa Passover sa dili pa siya patyon. Amen. Unya igsoon kung sulod karon og Passover, kapila day ang atong Kristo gipatay. Hello. Kasara. Ang iyang gibilisoon nga ato ang himuon ang Lord's Supper. Wala naman siya kauban nato. Kaya napatay naman siya. Oh. So unsa yung gibilisoon sa Lucas? Lucas 22:15. Gihandom niya ang pagkaon sa Pasko. So nakaambit pa siya igsoon sa wala pa siya gitugyan, wala pa siya igsoon nag-antos dito sa Kalbaryo sa cross. Amen. Oh, so muna ato ang lantawon sa makadagan ngano nga ang atong ginuron Lord's Supper dili Passover. Oh, kaya ang kalugang Passover katong Pasko nga patyon. Sa tantogon karniro nga patyon nagtudlo to sa kang Kristo sa bagong tugon nga ang patyon sa bagong tugon mao si Kristo. Amen. Nako na to igsoon? Hello. Ko na to? Oh? Oh, gihandom niya. Ako malikon og basa sa Lucas 22. No? Lucas 22 bersikulo 15. Og siya mingon kanila gihandom ko sa minit gayud ang pagkaon ini nga Pasko. Uban kaninyo sa dili pa ako magantos. Na igsoon. Gihandom niya. No? Gihandom niya igsoon sa pagkaon ini nga Pasko sa dili pa siya magantos. So nakaambit siya sa Passover. Pero katong Passover na pagkapatyon siya sa bagong tugon. Amen? Muna ison nga sa aron matag tuig itong gihimo dili na sa Passover. Nakuha na ito kung dili Lord Supper, ano naman, ang Passover, mo to siya ang pagpatay kang Kristo. Kung kung atong himo ang Passover karon, sama lang na atong giotro patay si Kristo. Oh, kada tuig nimo gihimo Passover, kada tuig mo gipatay si Kristo. Kaya Diyos so na patyo ninyo ang Pasko. Sa daang tugon karniro, pero sa bagong tugon nagtudlo nga ang Pasko nga patyon sa bagong tugon si Kristo. So muna siya so ato ang ginalantaw karon nga ato ibase sa balaan kasulatan. So dili tayo sa unes ko Passover. Kun dili ang atong ginahandom kanang Lord's Supper. Amen. Oh. So kasi may so ni ambit ang mga kuan sa balang paniapo sa namatay na si Jesus. Oh, Matthew 26 sa basahon. Muna siya ang pagtawag, no? Ang pagtawag o panihapon. Oh, Matthew 26. So, unsa man tay oras ron? Maramon tay suon og kanang ato ra pagikuan kay mulakaw man si Ate Tia. Oh. Matthew 26 bersikulo 26. Oh. Og sa kaon sila gikuptan ni Jesus ang usa ka tinapay og gipananginan niya. Iyang gitipik-tipik og sa gihatag sa mga tinun-an. Nagaingon, kumuha kamo, kumaon kamo kini mao ang akong lawas. Oh, muna siya ito gingon sa Juan din na muambit siya sa balaan panihapon. Siya una anihimo. Sumala pa sa Pedro, siya nagbilin kanto og sulundan. Amin igsoon? Oh. Oh, tiniguptan niya ang kupa, nagpasalamat og iyang gihatag kanila nga nagaingon. Uminom kamo nga tanan ini kay kini mao ang akong dugo sa bag-o nga tugon nga pagaulaon. Nawa igsoon. Iyahan dugo pagaulaon tungod sa dagan alang sa pagpasaylos sa mga sala. Muna iso niya gihimo. Oh. Siya ang atong sulundan. Unya, dugang may bersikulo igsoon, Lucas. Unsa man yang gingon igsoon sa Lucas? Iyan ang gihimo aron atong mahimo nga handumanan atubangan niya. Mo ito atong ato ni gisaulo igsoon matag tuig. Amen. Oh. Lucas 22 bersikulo 19. Naisaysay ang balang kasulatan. Og nikuha siya og tinapay og sa nakapasalamat siya iyang gitipik-tipik og gihatag kanila nga nagaingon. Kini mao akong lawas nga gihatag tungod kaninyo, buhatan ninyo kini nga handumanan kanako. Nanayson.
atong gihimo ang paghimo niya kay hadumangan ito kaniya. Nga naman isoon, kay siya naman ang gihalad dito sa Kalbaryo sa cross. Nagbilin siya og sulundan. Oh? Nagbilin siya og sulundan. Sa maong pagkaagi, usab, nikuha siya sa usa ka kupa, sa man ang panihapon, og nagaingon, kini nga kupa mao ang bag-ong tugon sa akong dugo. Nga pagawalaon, tungod kaninyo. Bag-ong tugon ni Soon, ang dugo ni Kristo. Nagkunsay Soon, ang yan dugo, kanato? Naghuga sa akong sala. Sa daang tugon, ang sabot nga dugo ni Soon ang laghimo. Nga temporary nga makapapa silang sala, di ba ang dugo sa mananap? Oh, sa bagong tugon, ang dugo ni Kristo. Muna sa Soon nga, ang atong ginahimo matagtuig kining Lord Supper. Oh. Dili na tayo sa omingon og Passover nga naman kas ara si Kristo gipatay. Tama ba ito? Gipatay? Kas ara siya namatay diha sa Kalbaryo sa cross. Giulat niya iyang giantos aron ta mamaluwas. Di ba ison? So nakuha na tayo ison ang buti pasabot sa ulang sulatan. Muna siya nga ato Lord Supper. So dire ison human sa panihapon nganong Lord Supper man atong kuwang tagtuig tungod kay gibuhat niya ni para natong tanan. Unsa yang gibuhat ison human sa panihapon? Mitindog siya human sa panihapon, ihugas sa mga tiil sa mga tinun-an. So muna siya anyang gihimo. Nganong isuon nga yugasan man ang mga tiil, agi na siya pagpaubos na itong tanan. Nganong kita isuon magginugasay tagtiil, muna isuon ang pag-accept na ito, isip kita usaka sumusunod og sulugoon ni Kristo. Amen isuon? Kana bang nidawat ta sa atong pagkakita, no? Nidawat ta kung unsa ta isuon sa ato ang kagalingon. So dili yun nataas, no? Kung dili susama ta nga nagpaubos sa atong kagalingon aron gitsuon nga takos ta kanang gibili ni Jesus nga balaan panihapon para natong tanan. Amen. So unsa ningon ison? Juan 13, no? Ako basahon ison na 4 paingon sa 13. Mitindog gikan sa panihapon og mihubo sa iya mga bisti og mikuha sa usa ka pamahiran og iyang gibakos unya iyang gisuddan og tubig ang dulang og gisugdan niya paghugas ang mga tiil sa mga tinun-an sa pagpahid kanila sa pamahiran nga iyang gibakos. Unya, mingdool siya kang Simon Pedro, siya ningon kaniya, Ginoo, pagahugasan mo ba ang akong mga tiil? Kinigsoon si Pedro mo ginin siya isuod kayo nga kuha ni Kristo. Magpaurare ang ginin siya ang abaga. Kanang suod kayo siya ba isuon, no? Pero sa kinabuhi ni Pedro isuon, kung ato po siglang taon, no? Nga ingon siya nga di siya mo talikod kang Jesus. Sa dihang niabot ang ilahang tubang si Jesus dito na sa kuwan na ginakop na. Ipangtana si Pedro, kauban ni mo, kauban ni sabay ko ni Pedro, tubag. Gabig limod no. Pero si Pedro isuod kuwan kin sila ni Jesus Christ. Kung kuwan pa suod kayo sila. Unya ningon siya kang Simon Pedro, siya ningon kaniya, Ginoo, pagkahugasan mo ba ang akong mga tiil? Jesus mitubag umingon kaniya. Sa akong gibuhat ikaw dili karon makasabot, apan makasabot kara sa ulahi. Si Pedro mingon kaniya, dili ka gayod maghugas sa akong mga tiil. Jesus mingon, mitubag kaniya, kung dili ako makahugas kanimo, ikaw dili makaambit ka nako. Naway igsoon, di man siya pahugas kay Dios diya si Kristo. Pero sa ingon ni Jesus, kung dili ka magpahugas, dili ka makaambit nako. Muna igsoon nga maghinugasay kita matag Lord Supper. Nya mingon kaniya si Simon Pedro, Ginoo, dili lamang ako mga tiil, kundi ang ako ulo usab. Kundi ang ako usab nga mangkamot og ang akong ulo. Jesus mitubag kaniya, ang nakakaligo dili kinahanglan magpahugas gawas sa mga tiil. Apan ang tibuok mahinlo og kamo mga mahinlo apan dili kamong tanan. Ngano iso nakaingon mas iso nga ang tanan mahinlo apan dili kamong tanan. Ngano man? Kay dunay usa nga nagbudhi kaniya. Amen ison? Kinsa may nagbudhi? Sa nagbudhi kaniya. Si Judas. Ningon siya, kamong tanan mahinlo pero naay dili. Asakto pa kay iso bisig si Pedro isulti.
Oh. Si Jesus mingon kaniya, ang nakaligo dili kinahanglan magpanghugas gawas sa mga tilapan ang tibuok, mahinlo og kamo mga mahinlo apan dili kamong tanan. Oh, dosi sila kabuk igsoon. Mahinlo pero dili tanan naman, doon na may isa nga nagudi niya. Ha? Natinta to sa lapi. Di ba? Oh, kay na ila niya katong mabudion, magatugyan kaniya tungod ni ningon siya. Kamong tanan dili mga mahinlo. Oh, no, mo na igsoon. Kamong tanan dili mga mahinlo naman, doon na may nagbudi, natintal siya. Oh. So sa mga igsoon sa sawa ni Lot, nga natintal siya, nilingi siya. Amen. Naingo siya asin. Oh, si Judas po natintal sa salapi. Iyang ibaligya si Jesus. O sinugasan niya sila sa mga tiil o nakuha sa iyang mga biste. Kung sa ingon ison, maglingkod pag-usap sa lanisa o niingon kanila, nakasabot ba kamong tanan? Nakasabot ba kamo sa akong gihimo kaninyo? Kamo naganganlan kanako nga matutudlo o Ginoo o kamo nag-ingon sa maayo kay mao ako. Busa. Kung ako na Ginoo o matutudlo bihugas kaninyo sa mga tiil, kinahanglan usab kamo maghinugasay sa mga tiil o ang busa-busa. Muna ison, sumala po sa nabidro, naghimo siya sulundan aron atong sundon. Amen. Sa kingon ison, atong sarogon ang balaang panihapon, so muna ison, nga dito na Passover. Kami na yung Passover. Ano sa ito Passover? Ha? Ang pagpatay sa Pasko. Sa daang tugon. Ang pagpatay sa karniro. Munto siya. Patyon yung Pasko. Sa daang tugon, ang karniro ang patyon. Sa pagkong tugon, si Kristo gihalan na alang ka na to. Munto siya ang Pasko ang ipatay. No? Sa pagkong tugon. Amen. Ison. Kumahan siya mga kaugas. Kung sa iyang pasidaan. So sama po din sa tuwa ison. Ipasidan ang punta niya. Amen? Kung sayang pasidan ison, human sa paghugas. Kaya ako naghatag kaninyo og panig-ingnan aron kamo magbuhat usab ingon sa akong gibuhat kaninyo. Naghimo siya panig-ingnan aron atong sundon. So kung kita iso nakasabot ta, atong gihimo ang Lord's Supper. Amen? Dili na tayo sa ninyo nga Passover. Ang Passover, mamunto siya ang Pasko nga patyon. Kung sa kalibutan ng iso, ang lang Pasko, birthday na birthday ng Jesus, pero sa kuhay, no? Ang atuwa iso ng Pasko, mawang pagpatay. So, patayon na iso. So, naghatag siya o panig-ingnan, aron atong sundon. Amen? Kung sa iyang itawag, atong nagahimo sa iyang panig-ingnan. Sa itawag igsoon, kato naghimo og palig-ingnan nga atong gisunod ang iyang buluhaton. Gingon igsoon sa balang kasulatan sa Juan 13:17. Kung kamo nakasabot nining mga butanga, bulahan kamo kung inyong gibuhat sila. So muna igsoon, gitawag tag bulahan kung atong gisunod ang iyang mga tulumanon susama sa atong paghimo sa Lord's Supper. Amen. Matagtuoy kato igsoon nga buluhaton. Gitawag tag bulahan. So kini igsoon nga buluhaton mo na siya gidawat usab kini sa mga apostolis. Amen. Sumala pa sa 1 Corinto 11. Ito na pasawang igsoon. Saan may oras? Ha? 11:40. Napay 20 minutes. Okay ra, Ate Tia? Napay 20 minutes. 1 Corinto 11, nagsaysay ang balang kasulatan, versikulo 23. Kay gidawat ko gikan sa Ginoo, ang gihatag ko usab kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabii nang itugyan siya mikuha og tinapay. Amen. O sa nakapasalamat siya, gitipik-tipik niya og mingon, kumaon kamo kini mga kong lawas nga gitipik-tipik tungod kaninyo, wato ninyo kini nga handumanan nako. Muna siya nga ato naghimo aron paghandom sa iyang kamatayon. So padayon sa 24, abad 5. Sa mausab ka pag-agi mikuha siya sa kupa, sa human ang panihapon, nga mingon kini nga kupa mao ang bag-o nga tugon. Bag-o nga tugon na atong timan-an. Bag-o nga tugon sa akong dugo. Buhaton ninyo kini tanan nga pag-inom ninyo niini. Ninyo niini sa handumanan nako. So muna siya soon, inang iyang sa bagong tugon uto siya ang dugo ni Kristo.
nga nagugas sa atong mga sala. Amen? Ato na siyang buhaton matag tuig agit paghandom sa iyahang kamatayon. Hindi ba iso nalingon yang gihimo diya sa Kalbaryo sa cross. Amen? Sumala pa sa Hebrehanon, gitilawan niya ang kamatayon. Atong basahon ison, no? Hebrehanon. Hebrehanon 2, versikulo 9. Apan nakita nato ang gihimong ubos o gyutay lamang kaysa mga manulunda. Bisan si Jesus tungod sa pag-anto sa kamatayon, gipurong-purungan sa himaya o kadungganan aron nga tungod sa grasya sa Dios, pagatilawan niya ang kamatayon alang sa tatatagsa katawo. Nawa ison, unsa ang iyang gihimo, unsa iyang nakungugma kanato, iyang titilawan ang kamatayon aron ta malawas. Amen. Muna ison, matag tuig, atong himuon ang pag-ambit sa balaang panihapon. Kung di tayo ison moambit sa balaang panihapon, nagpasabot nga wala nimo siya gihandom sa iyang gihimo ngadto sa Kalbaryo sa cross. Hello. Muna siya ison. Wa gyud kalidumdum siya. Kung di ka maambit, hindi ka nga doon naman ko'y trabaho. No? Doon naman ko'y buluhaton. Nagpasabot isuon nga wala nimo tagay akong pili. Ayang gihimo diya sa Kalbaryo sa cross. Muna nga kita tanan isuon maambit gyud ta niya nang balang panihapon. Matag tuig nganuman. Unsa saad niya tong nagapadayon sa pagsaulog sa iyang balang panihapon isuon. Sumala pa sa Juan. Juan 6, 53-54. Gingon isuon nga gitiman-an ni Jesus, no? Gitiman-an ni Jesucristo kung kinsa ang mikaon og miinom. Amen? Iya tang timan-an ison. Unya, unsa gingon ison? Hatagan taniya og duha ka ganti. Unsa may ganti ison? Iya tang pagabanhawon sa walay mga adlaw, tagaan taniya kinabuhi nga walay katapusan. Muna ganti nga iyang itagana para natong tanan. Muna sa ison nga moambit gyud ta sa balaan panihapon, no? Ang Lord's Supper, dako nagkahimuan sa itong kinabuhi, dili na siya ison Passover. Kaya ang meaning sa Passover, ato na nasabtan ison, unsang Passover, patyo ninyo ang Pasko. Sa pagugtugon ison, ang Pasko nga gihalad diya sa Kalbaryo sa cross, si Kristo. Muna siya ang Passover. Karon ison, kay gihalad naman siya. Dili naman siya pwede nga ihalad pa otro. Muna siya nga atong ginahimo karon ati og pag-handom siya atong himuon ang pag-ambit sa balaang panihapon o Lord's Supper. Amen. Hello. Amen. Amen ba igsoon? Sige gutom na ta. Ay mo kalbala ka kay na may nag-birthday. May nag-birthday, balag butong lang daw basta kay saktog lamas. Bitaw. No? Mga naisuon nga, magmulipayan bitaw basta na birthday kay tagaan tas Ginoo og dugang lugway sa tuwang kinabuhi. Ngano may isuon maganda tagamay, kay magpasalamat ta sa Ginoo. Amen. Mo naging isuon nga ups and down ang atong kinabuhi pero ato siya pasalamatan nganuman. Dako siya kung mga iya pangipunan ang atong kinabuhi. Amen. Kay ang umalisoon, wala pun iba di taman, natulog, wala nakabangon. Di ba? Wala na pun So, usa ka dito, natong ulaton nga ang atong kinabuhi ato ni kanunay nga asosasyon. Amen igsoon? Aron takusta sa gihimo sa Dios para natong tanan. Nya gingon igsoon sa 1 Corinto 10:16, no? Dili to sipiaton ang pagsaulog. Matag tuig. Aron natong madawat ang dalangin, no? Sa lawas ug dugo ni Kristo. Amen. Ato ni ison himuon, muna sige ni ison, no? 1 Corintos 11:26. Kaya ang Ginoo nga mikaon nga mukaon, kaysa gyapon nga mukaon kamo nining tinapay og muinom nining kupa, ang kamatayon sa Ginoo ginamantala ninyo hangtod nga muanhi siya. Amen ison? Kung atong ginahimo ni matag tuig, atong gimantala ang iyang kamatayon. Ang Ginoo igsoon, may maya kanunay og may muot sa itong kinabuhi kung atong gihimo ang iyang mga buluhaton. Di ba igsoon, ang ginikanan kung doon na tayo itudlo sa tuwa,
Oh, pangagikanan, tudluan ang mga anak, unya tumano na to, di ba malipay ang atong ginikanan? Oh, mo po na ang Dios. Amen. Nga ang iyang gihimo diya sa Kalbaryo sa cross atong ginahandom sa matag tuig, malipay siya sa tuwa. Nya nindot ra bay ang saad. Amen igsoon? Unsa yang saad? Kinabuhi nga walay katapusan. No? Kay iya matang banhawon. Sa walay mga adlaw, muna sa igsoon nga ato na siyang buhaton sa kanunay. So usa na siya kanindot na nga buluhaton, nganong ako ning siya gidala igsoon para ma-recall sa una-una ba? Ang atong buluhaton matag tuig. Nadili na siya Passover kundi Lord's Supper. Amen. Oh. So muna siya no ang tambag sa tiniwala karon nga usa to igsoon nga buluhaton nga atong isul-ob ang pulong sa Ginoo sa tuwang kinabuhi. Atong tagaan o dakong bili ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi og magmadagayaon ta kanunay sa buhat sa Ginoo. Ingon kita iyang mga kanakan. No? Ingon kita isuon mga sumusunod diha kang Kristo. Padayon lang ta, no? Hangtod sa katapusan gudlo sa atong kinabuhi. So, managing isuon sa Colossus 3:17, og ang tanan nga inyong pagkabuhaton sa pulong o sa buhat, buhatan ninyo nga tanan sa ngalan sa Ginoong Kristo nga magpasalamat kamo sa Dios nga mahang pinaagi kaniya. Amen ison? Magpasalamat ta sa Dios kanunay labi na sa iyang gihimo diha sa Kalbaryo sa cross. Dili dali ni ison iyang gihimo. No? Dili dali iyang gihimo diha sa Kalbaryo sa cross. Katapusan ison nga bersikulo tumasahon 1 Korinto. No? 1 Korinto 15 bersikulo 58 nagayon ang balaang kasulatan. Busa mga igsoon ko nga hinigugma magbalikon kamo dili matarog. Oh, magpadagayaon sa kanunay sa buhat sa Ginoo. Saglit hingbaluan ninyo nga ang inyong paghago dili makawang diha sa Ginoo. Amen. Dako luna siya dakong ganti para niadtong nagsunod kaniya. Oh, nagbilin si igsoon sundan aron tong sundon. O ang nagsunod sa iyang bulaton gitawag og bulahan. Oh. Nga may sarang gitawag og bulahan kay makaambit, mamaluwas o makaambit sa kinabuhi nga walay katapusan. So ang Dios igsoon nga atong gilagaran, Dios nga mutuman sa iyang saad para natong tanan. Muna kita igsoon, magmatinumanon ta, magbadasigon ta kanunay sa buhat sa Ginoo. Dili ta magmaluya. Amen. Luya sa mga problema igsoon, muli punta mo balog ta ngalikon. Na ang Dios mutabang nato. Oh. Kay gingon igsoon, no? Gingon sa blason igsoon. Igsoon ko nga higugma, magmaligon kamo, dili matarog. Oh? Magmadagayaon sa kanunay sa buhat sa Ginoo. Saglit himbaluan ninyo nga ang inyong paghago dili makawang diha sa Ginoo. Amen. Ang atong paghago igsoon dili ni makawang ano man. Doon na tayo ganti nga dako nga ato ang palaboton sa iyahang pagpadayag. No? Dakong ganti. Manay suon na palayo lang ta. Kung wa tayo makabiling isuon, muambit jud ta sa iyahang gibilin nato nga balaang panihapon. Ato na sa loogon matag tuig, di kita sumusikyat hangtod sa iyahang pagpadayag. Kay kun na atong ginahimo isuon, ang sige sa balangsotan, atong gimantala ang iyahang kamatayon. Amen. So nining kautuhon, ako kalipas sa nga Dios, nga ang Dios kanunay magapanalangin sa atong mga buluhaton, magmalig-on lang tayo soon, o magmalipayon ta sa tanan nato ng mga naangkon nga mga panalangin gikan sa Ginoo. No? Ato siya isoon tagaan o bugti ang pagday pagsimba nato kaniya. Luyo sa atong pagkamasalay po igsoon, atong himuon na ang Dios mahimuot sa atong kinabuhi. Usa na igsoon, aron siya mahimuot sa kinabuhi ang pagtuman sa iyahang mga kasuguan. Amen. Atong tumanon ang iyang kasuguan aron ang Dios mahimuot ug maymaya sa atong kinabuhi. Hinuon igsoon di man ta ma-perfect. Namo kay pulo nga badlunganon. Ha? Doon na may badlunganon no. Oh. Sa hay igsoon makakyas ta, ug kabadlong ta apan ay kalimot, no? Nga ang Dios nagpanton sa tuwang kinabuhi. Muna igsoon na nagkatawag tag balatian, ipanton ta sa Ginoo nga naman, nagpabadlong. Ha? Oh, pantunon ta sa Ginoo igsoon, no? Badlongon ta niya. Kaya nga naman pinangga ta niya. Dili niya gusto nga malihis ang atong kinabuhi, karabang ang atong kinabuhi maadto sa mga buhat nga dili maayo. Pinangga ta niya,
muna isuon nga kanon tang gipasidan-an gipahamak mo lang ta kanunay o gipantun ta sa kastigo aron matulid ang atong kinabuhi. Amen. So nining kontohon ako kalipay nakita iso nakaambit ta sa balaan paniapon sa Ginoo o kita mapadayon ng tanubloton hangtod sa iyang padayag ug mayong udto natong tanan. Awit sa pagtapos ng lugta pagbangs nung halid kapulo atong awiton ang manag-awit. Manag-awit kita santang magapanaw. Puno, chorus. Puno chorus, nya 4 ug 5. Managawit kita samtang magapanaw. Kita. Kita kay ato ang na yung manon. Kanta. Santang magapan atong sa atong puluyan sa kahugi ato dayon nga batason samtang mamauli sa Siyon. Adool na lang, adool na lang ang atong balatason ang masadyaon o matahong puluyan dito sa bukid na balaan atong kasingon at atong lutohan samtang mamauli na kita ang kasakit ng gusto adool na lang ang atong balatason ang masadyaon o matahong puluyan dito sa bukid nga balaan. Ito na sila punawalon nga dalan dito sa atong puluyanan. Karon atong antuson o pulayon samtang mamauli sa Siyon. Adool na lang, ang atong balatason ang masadyaon o matahong puluyan dito sa bukid na balaan. Dito manolon sa bakong Jerusalem ang tanan nga mga balaan ang duha papahiran na ang tanan dito sa matahong puluyan. Adool na lang, adool na lang ang atong balatason ang masadyaon o matahong puluyan dito sa bukid nga
kaduolanan ang atong balakason ang masagil o alahong puloyan ito sa bukid na malaan. Magkang poblasyon sa pagtapos. Diyos nga labing kamanan tagya sa mga to sa kinabuhi. Lord, salamat kay mahan ini matawon na adil pahulay. Salamat Ginoo sa mga pulong sa kamaturan amahan nga ipadayag ka namo. Ginoo, langit itong mga pulong amahan dito labing kawang kun dili magapanudlo kato Ginoo. Sa mata sa kanamo kun unsa amahan ang ibilin nimo kanamo man sa dili pagas kalibutan. Salamat Ginoong Dios nga kaming tanan amahan man nagiusa sa pag-ambit kanunay sa matag tuig nga nagbalaang panihapon nga bilin agi sumbadan agi paghandom sa imong kamatayon. Salamat Ginoo sa imong akong gugma nga usa ni mahan imong mga pinili, usa ni mahan imong mga tinawag. Salamat Ginoong Dios nga sa amo ang pagkasalepon usa kami Ginoo nga imong gitawag amahan o gipili diha sa mga tubangan. Lord, palanginin kanunay ang matag usa kanamo Ginoo, mga puno kami amahan sa mga pulong sa kamatuoran. Labi na amahan sa mga kisyon nga tanan, palanginin ang matag usa amahan gikan sa labi gagmay hindi labing hamtong kanamo. Labi naman sa mga estudyante amahan, ikaw Ginoo magapanalangin kanunay. Labi naman kang tiya Ginoo, samtang siya magabiyahe paingon naman sa Bukidnon. Ubani siya Ginoo, palayo sa salamat. Matang sa mga kadautan, o makabot siya amahan sa Bukidnon naman nga safety. Nga layo sa matang sa mga kadautan. Salamat Ginoong Dios sa imong takong panalangin imong yatag kaniya. Salamat Ginoong Dios sa imong takong gugma sa matag sa kanamo. Labi na kanamong tanan amahan nga ni karon diri mga matag pamilya Ginoo. Salamat Ginoong Diyos sa hinuusan panalangin kadasig kaligon mga batang kanunay. Ginoong Diyos, palangin niyo sa umahan silang Ate Gingging, si Lirka, nga magpatod ka na umahan sa kaligon kadasig silang pangalagad. Salamat Ginoong Diyos, nga palayon ka, magpatalangin silang mga buluhaton, kung gabi na sa umahan kang Junjun, nga to siguro sa nasod amahan, o ba ni siya, liguna siya kanunay, amahan, palayo siya sa matang sa mga kadautan. Layo amahan sa nasanati karon nga mga gubot sa gawas sa nasod. Kang langlang amahan, kang kling-kling. Salamat Ginoong Diyos, uban sila kanunay amahan nga safety sila dito dakita. Kan tata, kan Jom ug Bibidjiya. Salamat Ginoong Diyos, mga talangin Lord, yung kita kanunay kanamong tanan. Labi na sa amahan kang mama, sa kumaigsuon, pagumangkon mga apo. Salamat Ginoong Diyos sa mga panalangin amahan nga imong gihatag. Kan Erlino, ikapal siya amahan. Nga magbaton siya amahan o kabaguhan siya kinabuhi. Nga pinagi siya man akong gugma kaniya amahan. Mangko niya amahan nga nakahimo siya Ginoo sa pagbago siya mong kinabuhi, pinagi siya imong tabang. Salamat Ginoong Diyos sa imong akong gugma kaniya. Lord, ubani siya Ginoo, nga safety siya. Tapangi siya mahan, nga matulin niya ang kinabuhi Ginoo, pinagi siya imong tabang. Kanamong tanan amahan. Salamat Ginoong Diyos sa among pagkamasalaypon amahan, usa kami Ginoo nga imong gihigugma. Kami nga kalipay amahan sa kanunay, labi na sa imong pulong Ginoo nga kanunay nimong ipadagaya kanamo sa matag adlaw ipapahulay. Lord, palangin ni amahan mga higkapulo, mabalaan kini. Nga pinagi nga sa lapig Ginoo, katabang kini amahan diha sa mga iglesia. Salamat kay Ginoo sa mga panalangin Lord nga maghatag kanamo sa kanunay sa matag adlaw. Labi na sa among matag adlaw nga panginabuhi. Lord, ang tanan amahan, ang kini salig kanimo. Pasalamatan, salamat Ginoong Dios nga tagaan mo kami Ginoo kanunay may panglawas kusog kabaskog nga malayo kami sa maglatian. Ug ligunon mo kami kanunay amahan. Salamat kay Ginoong Dios sa imong gugma, labi na amahan kang gaga nga nakabaton si amahan. Nining yang siyang adlaw tawhan amahan. Ihatag kaniya amahan. Dugang mga adlaw siyang kinabuhi. Salamat Ginoo sa mga panalangin amahan ngayon kadagaya sa iyang kinabuhi. Ang tanan amahan, ang kanyang salig, pinagi lamang sa ngalan ni Kristo Jesus ang bugtong ang bugtong luwas. Amen. Salamat Ginoo sa imong gugma. Salamat Ginoo sa kadaugan, sa kadaugan, o sa Espiritu Santo, magadaig kami. Salamat Ginoo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang papakig-ambit sa balang Espiritu Santo magaban ang atong tanan. Amen. Happy Sabat sa tanan.
Salamat, John. Ate, Dirk. Salamat.